beto. Papa mo gusto ka kape. Sino ka kape ko? Hindi ko na kape ko. Ito lang ang lula. Lay down. Junjie, lay down. Isa ko din. Si Bibi nang pinautan mo. Junjie. Set. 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 Junjie, set. Lay down. Dakpa, Ji. Ji, dakpa. Dakpa. Ang natin ko punyan, nay. May ordinansa nga wala mo.